Mga igsoon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, petsa 3 sa bulan sa Setyembre sa tuig 2023. O karon mga igsoon na niya nakita sa ikakauhaan og duha nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 16, versikulo 21 ngadto sa 27. Sukad niadtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem og paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudeo og sa mga pangulong pari. Ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, patyon ako nila apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod ni ini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban o giingnan. Dili unta ka na mahitabo kanimo, Ginoo. Miliso si Jesus og miingon kang Pedro, pahawa Satanas, nagbabag ka kanako, kay ang imong hunahuna sa tao ug dili sa Dios. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kay ang buot magluwas siyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuni ini. Apan ang mawad-an siyang kinabuhi tungod kanako, makabaton ni ini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan? Apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya siyang amahan. Pinuyugan siyang mga anghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala siyang nabuhat. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako. Langitong Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan ug buligi sa imong gugma ug grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.